Trabaho sa waiting shed ko, di pilit. Mahali na ito syudad. Sino, narito, no? Naa, mananaw. Kana ko kanang wild lang, na turok lang. Mingaw kay ang gianan. Asa mo? Ha? Uy, ina, Asturias ta. Ikan tag konsolasyon. Ang agi norte, namikakit sa Mingladilya. Di ko mo tubag ikaw na itubag, oy. Ako magpatubag mo naman. Dukada ko shopping. Saan ito? Ako kayo? Kanang laag ko. Dagan na lang eh. Yung dag motor, oy. Dagan din na lang. I-open na bang buwak ni Alejandra? Nakaagi na ta? Mura open na. I-open na? Wala, uy, na po. Open na Dalo, lagi. Wala na dyan kayo. I-open na dyan kayo nila. Dili pa dyan anak kakuhan, no? Open na. Wala ka dyan dili, oh. Dagan mo kayo ni, basta Dagan Sunday. na. Basta makasod na dyan yung motor dito dito. Tsaglag-laag lang. Sa pangyo, lira tadi ay dili na taagit. Takasuway ka. Dagan na ng laag. Gani, no, mo dyan. Tagasudad mo na. Sa boka, soda bokan. Uy, lori. Sounds ko. Iya, uy. Done delivery, guys. Balik namin. Sweet corn, guys. Sweet corn. Pila ka na sweet corn kasi mahal sa sila balik. Yung siragat ang suroy ganila. Sila sa sura din na. Katong nag-agi ta sa kauban tuluan ng grid. Diri ka tahonon no? Dano daw. Diri ka tahonon ni. Guys, wala mong pet sweet corn. Diri ra o sa Balamban. Buta na daw. Kung nag-video ko. Okay. Palit ka hilaw? Ayun ay, kapiluto. Ikaw, 200. palit talag hilaw o dili. Oh, Di ka na lang sa imo ha. bako barta diri. No, ha, ikaw, minaro. Ay, ha. 200 pesos Oh, ni ka. tanaw. Guys, kung ganahan mo palit og sweet corn, naara diri sa Central Highway.